Lami siya! Ning panahon sa Semana Santa, dungan sa pagpamalandong ang pagpuasa. Kini mao ang paglikay sa pagkaon ug karne. Maong kinaham gayud ang pagkaon ug isda nga giluto sa nagkalain-laing putahe. Karon atong bisitahon mga kapuso ang lungsod sa Barile ug atong tilawan ang ilang gipasigarbong paksiw. Pero dili paksyong baboy kundi paksyong isda nga siguradong lami siya. Putahe nga paksiw, mogamit og nagkalain-laing klase sa karne. Pwedeng manok o lechon baboy o kahaisda. Apan kay panahon man karon nga mulikay ta sa pagkaon una og karne, atong tilawan kining gipasigarbo sa lungsod sa Barile, ang paksiw nga isda. Sa barangay Hapitan, among nailaila si Manang Emilia Rica Plaza nga ilado na nga tiglutuan og isdang paksiw. Gani, iya paminggi pakita sa nagkalain-laing klase sa isdang paksiw nga iyang giluto o gibaligya. Ang iyang giluto alang namo mao ang paksiyong sa guksok. Giandam ang mga sangkap sama sa sibuyas dahunan, sili espada, bombay, luya, ahos, suka, asin ug ang isdang sa guksok. Iwaon, iniguman, ipail sa lutuanan. Kada pail sa isda, kung daghan ang lutoon, kada pail, buyukan o asin. Ni ang asin sa paksiw. Inighuman, butangan og luya. Para walay langsa. Ahos. Bombay. Sili nga espada. Mao ni ang mga sagol sa paksiw. Mao ni ang suka. Kung aslom kayo ang suka, sagulan, kinahanglang sagulan og tubig nga gamay. Humani ini, giluto ang isda sud sa 15 minutos. Ug mao na kini mga kapuso ang paksiyong sa guksok. Uban usab niini mao ang iyang paksiw nga bansikol ug paksiw nga budburon. Nga lahi usab ang proseso sa pagluto. Kung baligya gani, lahi ang timpla sa baligya kung ang lahi sad ang parakaon ra diha dayon. Kay ang para baligya kana ang timpla ana, lahi man ang timpla sa para baligya kay kanang para mutinin siya mga pila ka adlaw. Matud ni Manang Emilia nga mas halinon karon ang iyang paksiw ning panahon sa Semana Santa. Panahon kung kanang magsaling abot na ang Semana Santa, magpaksiw jud kog daghan kay ipreparar ko na sa panahon na sa mga adlaw kay wala na may managat anang panahon na sa ato pa ug na nami pundo nga paksiw mo lang dito ubahan sa mga tawo pamalit. Uban ni Lian Sinpulan ug Jovel Ubiso, Cecil Kibot Castro, Balitang Bisdak.